ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba ikaw lang ang iyan sa among pagsimba dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Diyos labihan ka dako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo kinabuhi ko gibago mo matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya ngalan mo pangitaon ko ikaw lang ang angian sa among pagsimba ikaw lang ang angian sa among pagsimba dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Diyos ilabihan ka dako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo kinabuhi ko ibago mo Mayong adlaw sa tanan, sulaay na sad nga kahigayunan nga kita manag-uban sa panahon nga gihatag sa Ginoo. So ako naghinaot nga anaata sa sakto og nindot nga kahimtang karon. So padayon ta sa ato nga series diha sa unang Tesalonica ato nga teksto, unang nga Tesalonica 5 bersikulo 11. So padayon gapon ta maghisgot ta nini nga teksto. So before ta moadto sa unahan, mga isa taog lamdaw og giya sa bilang Espiritu Santo maglamdag sa atong matagos sa kasing-kasing ug nahuna magampo ta. Ginoo, salamat ning kahigayunan, salamat ning panahon nga mong gihatag. Salamat Ginoo, din lain na sad nga adlaw nga kami magatuon sa mga pulong adto na sad kami makatunan og tabangi kami amahan nga amo kining maaplikar sa mga kinabuhi nga di maabot sa ulahi nga mga adlaw. Makita nimo ang imong mga kanakan mapadayonon nga nag-alagad, mapadayonon nga nagsimba diha kanimo. Tabangi matag usa, ikaw Ginoo mag-bless sa tanang dalunggan og kasing-kasing nga kabati karon og nakita amahan sa mao nga amo ang buhaton karon. Salamat Ginoo sa tanan. Ikaw ang takos nga lagaran daygon sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen.
Again, ang ato nga teksto sa unang nga Tesalonica 5:11. O sa lang ka bersikulo, ato ani siyang i-expose. So now, ako ning gitimahan og comfort and edification. So sa Bisaya pa is panagdasigay og pagtinabangay. So ako ang basahon diri ang ato nga teksto. Unang Tesalonica 5:11. Tungod niini pagdinasigay og pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. So now, ang kaning nga pulong nga edify or pagtinabangay, so mas manailhan naman nato ang pagdinasigay. So murag comfort, at encouragement, pagdasig. Ang kaning pagtinabangay, ato lang ning expose gamay. Ang kaning pagtinabangay or edify sa English pa. So, ang buot pasabot ani literal sa application sa Bible, literal nga magpanday og balay or magbuild og balay or any sort sa kanang construction or mga building. So basically, edifying is magpanday or magbuild, to build or magpanday. So kani gigamit ning Pablo, metaphor ni siya pagkasulti ning Pablo pag tinabangay. Tungod kay dili building ang pagpasabot diri, kundi ang ato ang behavior, ato ang Kristohanon nga pag kinabuhi kita magtinabangay. Mao na ang ato ang i-build ingon nga mga Kristohanon niining ulahin ng mga adlaw. So now, ang kaning kamo or one another, kato build kamo ingon nga mga Kristohanon, ang kaning one another or sa ato nga teksto mabasa na to kamo, kini nagpasabot nga the same nga kind, the same nga grupo kanang kaluha na ay mga mutual nga mga pagsinabtanay, mutual nga pagtuo, the same kind. So sa ato nga konteksto, the same nga mga Kristohanon, kita kamo mga Kristohanon magtinabangay, magdinasigay. So now, ligon kayo si Pablo og kanang bold siya nga nagsulti niini nga mga pulong nga pagdinasigay og pagtinabangay kamo tungod sa kamatuoran. Kung ato nang basahon, atong nakita pag niagi nga Domingo sa bersikulo 1 hantod sa 10 ingon sa 11 is nadira ang kamatuoran inigbalik ni Kristo. So kining mga ulahi nga mga adlaw. So mao ni ang mga kamatuoran, mao nang ligon kayo si Pablo nga moabot ni mga adlaw, padayon ta magdinasigay, padayon ta magtinabangay. So now sa Hebrehanon 10:25, dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay hinuon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So now, atong makuha di sa ato nga teksto na duha ka prinsipyo. Una, responsibilidad sa usa ka Kristohanon ang pag-encourage, ang pag-comfort, ang pagdasig ngadto sa uban nga mga Kristohanon diha sa pagtuo. Ikaduha, responsibilidad sa usa ka Kristohanon or sa mga Kristohanon to build up or magtinabangay ngadto sa lain nga Kristohanon diha sa pagtuo. So una, encourage or comfort or panagdasig. Ikaduha is to build up or magtinabangay or edify. So now, mao na ang duha ka pulong nga atong paghisgutan karon, ang kaning comfort and edify, kining panagdasig og pagtinabangay. So now, una, comfort, panagdasig or paghatag og encourage. So now, ug mo na ta og comfort, adunay mga butang nga wala ta na comfort og nahimo lang nabutang lang ta sa sitwasyon nga nindot, mao nang gitawag na to og comfort. Pero adunay butang nga dili comfort. Or ingno nato nga panagdasig, gidasig naay rason nganong wala ta na dasig, naay rason nganong dili ta dasig. So now, mo nang managdasig, mag-comfort. So now, adunay tulo ka butang sa comfort, adunay tulo ka butang nga una, ang presence sa discomfort. So ang comfort nag-implies tungod kay naay presensya
sa discomfort. So now, aduna po'y underlying presence sa discomfort, aduna po'y tulo ka discomfort nga ato ang paghisgutan karon. So ang una, kasalanan. So now, kining sala. So kinahanglan nga atong i-comfort, atong i-restore again kung kinsay makasala one another, nakasala ang matag usa nato. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga pag pinasayloay ka mo, inana, i-comfort ang matag usa. So inana, tungod kay naani ang presensya sa sala, naani ang presensya sa discomfort. Kita ingon nga mga Kristohanon giawhag nga atong i-comfort, atong idasig ang uban. So now, atong i-comfort, ibalik ang ilang espiritu sa gitawag na tog meekness. Example sa makasala, ilang espiritu sa meekness or humbleness, inubanan usab sa gugma o kalibang kasing-kasing mapisanayloon na forgiveness. So inana ang ato ang makita, dili ingon nga ang Dios wala ningon nga judge one another kundi love one another. So pinaagi sa paghigugma ay pinaagi sa pagpinasaylo ay ang matag usa naghatag og comfort. Ikaduha nga rason sa discomfort is kaning naay kasakitan. Kitang tanan nasayod nga kung naay sakit is dili gini siya comfort, dili gini siya makahatag natog og sa Tagalog pa kahilom ng sugat. Kana. So dili gini nato matawag nga okay ra ko bisag nasakitan ko. Dili discomfort gina siya, babag gina siya. So ang una ka buta, ang butang nga atong pagabuhaton ingon nga mga Kristohanon, giawag ta nga we must comfort by bearing one another's burden. Sama sa kanang gikasal, mana ang kanang nagkasal, nag-officiate nga yayungan ninyong duha ang kasakit. Kalipay o kasakit, yayungan. Sama usab nato ang mga Kristohanon sa kasakit, i-comfort na itong matag usa. Burden. Mga kasakit, gibug-aton, atong i-share sa matag usa nato. So, dira sa Galatia 6:2, pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantoson, kay niining pagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Galatia 6:2 sa kasakitan. Sa ikatulo nga butang nga makahatag natog discomfort is kaning kaluyahon. Basically kung maluya ta, dili kita ingon nga okay. Makahatag natog discomfort, makahatag natog naluya ta diha sa pagtuo, diskurahi ta diha sa pagtuo. Giawhag mga Kristohanon, kamo magtinabangay, kamo magdinasigay. Ang matagos na nato nagkinahanglan bisan pa sa panahon sa ato ang kaluyahon. Okay? Mas kinahanglan hinuon diha sa panahon sa kaluyahon. So now, mo ni ang mga butang nga makahatag natog discomfort, makahatag nato og babag sa gitawag nato og comfort. So naay kasalanan, naa presensya sa discomfort, kasalanan, kasakitan, og naa ang kaluyahon. Mao na mga butang nga makahatag natog discomfort. Og giahag ta, balik ko nako ni Apostol Pablo. Diri sa ato ang teksto, pag dinasigay kamo. Okay? Ikaduha nga butang kaning gitawag nato katuon na nay sa comfort na ay presensya sa discomfort. Ikaduha is kaning ang comfort nag-implies sa owning our relationship. So kanabang naay gitawag natog solid nga relationship sa matag usa nato mga Kristohanon. So natay mabitong natay mga activities, natay mga jam tungod sa kita magbansay sa ato mga relasyon ingon nga anak sa Ginoo usang pamilya diri sa simbahan sa TLCC. So now mo ni ang dako kayo sad nga usa nga makahatag og comfort, like kung walay maglisod ang usa, walay panahon na siya sa ipit nga sitwasyon, dako kay ni kahimuan ang kaning relasyon. Makahatag ni comfort. Kumusta man dira brad? Okay ra ka dira brad? Naay solid nga foundation, naay solid nga relasyon. Ikatulo sa comfort, ang comfort nag-implies nga atong i-remind o i-bring ang uban
nga wala dira sa tinuod nga ground or foundation sa tinuod nga comfort. So now giawa ko sa mga Kristohanon tungod kay inani ni ang comfort ang tinud-anay ti unay nga comfort, ti unay nga panagdasig, ti unay nga makahatag natog encouragement makaplagan sa Ginoo lamang. So giawa gusab nga atong i-remind ang uban. Sig mga Kristohanon, atong ipabalik ang uban. I-remind sila o i-bring sila pabalik diya sa tiunay na pagdasig o comfort nga makaplagan ni Ginoong Hesus lamang. So now, sa ikaduhang nga butang is kaning pagtinabangay or edification. So now, again, sama sa comfort, ang edification usab, ang ilang source wala lain kundi ni Ginoong Hesus lamang. Diya sa ikaduha nga Korinto 1:3 ug 4. Pasalamatan nato ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluy-on Amahan og Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diha sa tanan natong kalisdanan aron kita makadasig usab ni adtong anaa sa tanang kalisdanan pinaagi sa samang pagdasig nga nagdawat nato gikan sa Dios. So ato makita diri nga ang source walay lain si Jesucristo. Sama sa comfort sa panagdasig ang Dios mismo mao ang source. Sa ikaduha nga butang edification ang Dios gihapon mao source diri nagikan og makaplagan ni Jesucristo lamang. So now ang edification or building up or pagtinabangay gakonsist ni siya og tulo again sa Kristohanon nga context consist siya sa og tulo. First na ay Kristohanon nga conversation, Christian conversation. Ikaduha, pray one another, mahimutang mag-build up one another, magtinabangay ta usa sa paagi, mag-inampuay kita. Og ikatulo is kaning strength and unity na ay kusog na ay pagtinabangay diha sa panagpundok or unity. So now, una, sa Kristohanon nga conversation or ato ang fellowship, Kristohanon nga pag-fellowship sa Efeso 4:29, ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kundili ang makatabang lamang og makaayo sa mamati kaninyo. Dako kani og impact nga makahatag sa isig usa nato ka Kristohanon ang paggamit og mga pulong nga makatabang og makaayo. Kay og mo gamit ta og mga daotang pulong magpinasakitay ta sa atong isig ka Kristohanon, mawala ng edification, mawala ng pagtinabangay, mawala ng pagdinasigay, okay? Ina nga to ang makita dire. So importante kay ni ang Kristohanon nga fellowship, Kristohanon nga conversation, pinaagi sa atong panag-istorya anay. So importante og dako kani siya nga kahimuan diha sa pagdinasigay og pagtinabangay. So ikaduha is praying one another. Labaw sa tanan ang kaning pagampo dako usab nga kahimuan. Okay? Diha sa pagtinabangay usas ang kaning pagampo usa sa paagi nga kita magtinabangay sa James or Santiago 5:16, pagampo kamo alang sa usag-usa. Okay? Dako kayo, Brad, kumusta man ka? Unsa may akong maalagad or maampo? Unsa may problema nga pwede nato nga mo share atong maampuan ato ihatag ang kabug-aton sa matag usa. Dako kay siya gihimuan ang pagampo. Panagdasig og pagtinabangay usa sa mga paagi ang pagampo. Ikatulo is kaning strength and unity, ang kaning panaghiusa. Naay kusog diri sa panaghiusa. Diya sa Roma 14:19, busa paninguhaon gayud nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw og makalig-on sa usag-usa. Okay? Unity sa usag-usa. Busa, akong balikon, busa paninguhaon ato iporsyo gayud nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw og makalig-on sa usag-usa. Unity. Diya sa pagdinasigay, diya sa pagtinabangay, giyawahag ang matagusan ni Apostol Pablo nga atong paningkamutan nga makabuhat ta og mga butang nga makahatag og kalinaw, makahatag og kalig-on na strength sa usag-usa, unity, or diha sa simbahan or ingon nga mga Kristohanon.
So now dako kay ni og ato lang paminahon pamation is mura siya okay magdinasig gayog magtinabangay pero gibutang nato sa trabaho ingon nga usa ka Kristohanon atong responsibilidad ang matag usa nga atong makita diri sulod sa simbahan ingon masab sa gawas mas dako ang atong pagabuhaton. So now again comfort adunay tulo nga makahatag og discomfort which is mga kasalanan, kasakitan ug kaluyahon. Ikaduha ang comfort usab mag-implies ngadto sa mga solid nga relationship. Adunay mga solid nga relationship. That's why natay mga youth jam, natay mga pagabuhaton sa ingon nga makahatag og makalig-on sa ato nga relationship ingon ng mga Kristohanon. Ikatulo, ang comfort nag-implies nga i-remind nato og atong dad-on ang uban nga mga Kristohanon nga wala na comfort. Wala na sila sa layo ang atong dad-on sa real ground sa comfort in which atong makita og atong masinati nga tinud-an nay tiunay nga comfort makaplagan sa Ginoo lamang. Sa edification, again, sama sa comfort, ang edification usab ang Ginoo may source niini og nag-consist og tulo ang edification. Una, Christian nga conversation, panagistorya ay ato ang fellowship, ato panagistorya ay. Ikaduha, sa pagtinabangay edification is na pwede ta mo ampo, pray one another atong yan po ang matag-usa. Dako kay nagkahimuan. Ikatulo is strength in unity. Adunay kusog diha sa panaghiusa. Atong paninguhaon gayod nga kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw og makalig-on sa usag-usa. So now, ingon ng mga Kristohanon, kung balikon, dako kay niyang pagresponsibilidad nato. Ang atong responsibility sa isig kakristohanon, ang pagdasig o pagtinabangay. Sa Hebrehanon 6:10, nag-ingon diri, ang Dios makiangayon. Dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang og sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. So ingon nga mga Kristohanon, dili ta ingon nga pa-weight or pabigat, kundi mahimo tang wings or pako nga i-lift up ang matag usa. So dako kayo ni siya og tabang sa matag usa. Dako kay ni nga panagdasig og pagtinabangay ingon nga usa ka simbahan, usa ka pamilya sa Ginoo. So now, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, pinagi ni Apostol Pablo sa ato nga teksto, tungod niini nasayod ta sa mga ulahing nga adlaw, mobalik ang Ginoo, tungod niini magdinasigay og magpagtinabangay kamo sa sama sa inyong gihimo karon. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong nga pulong nga nag-remind kanamo nining takna amahan nining adlaw nga imong gihatag amahan. Salamat Ginoo nga ikaw among nasayran nga ikaw ang Dios ang tinubdan diya sa comfort ang panagdasig ug sa edify ang pagtinabangay namo. Ikaw lamang amahan ang tiunay ug makaplagan diha lamang kanimo. Tabangi matag usa amahan og tagay kami kasing-kasing nga kabalo mo comfort sa among isig ka Kristohanon, kasing-kasing nga kabalo mo tan-aw sa among isig ka Kristohanon. Magdinasigay. Salamat amahan sa kinabuhi sa nakakita og nakadungog karon, ikaw pa dayon mag-bless kanila. Makakip, makapreserve sa ilang kinabuhi sa mong pagpadayon. Usa kami sa imong gugma, grasya, inobanan ng imong kaluoy. Talaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.